Mahimo ko ni may pasiaw. May pasiaw. Salamat ay sa pag-invite sa kuha karon. Di makatilaw na yung kong lechon karon. Dugay ra ba ko sa kalihukan ani, wala ko katilaw lechon ba. Medyo musudan sa balay good kay puro raman ginamos bulat. So salamat kay uy pasiaw. Happy birthday day kay ma'am. Angaw eh. So happy birthday. Happy yung kay karong adlaw yun kay ano man kung dili ko niya gi-invite dili mag-happy ang birthday ni ma'am karon. Usa karon. Wato ta karon. Pero wala ba ko kabaluana sa vida good. Pero dito mag-isgot ana kay maipit yung ana karon. Importante makakaon na tao. Atong inang invite na karon ang atong amigo po das Dongs Vlog. Nagari karon di ay. Ikaw mo na yung bahala mag-istorya anak. Basta ako yung man uy. Asol na akong problema unya panihapon kay mabusog na akong tiyan. Thank you for watching. Bye bye.